Asa ka gyud maayo? Maayo ba ka mo respeto? O maayo ka sa paglapas sa respeto? Maayo ba ka mo amping sa imong kaugalingon sa uban ug sa palibot? O maayo ka sa pagpabaya og pagpasagad? Maayo ba ka mohatag og kalinaw? O ikaw ba ang hinungdan sa kagubot? Maayo ba ka mangitag solusyon? O mas maayo ka sa paghimo og problema? Maayo ba ka motabang bisan walay makakita? O maayo ka sa pagtalikod o pagbalibad kung ikaw na ang gikinahanglan? Maayo ba ka maningkamot o maayo ka sa pagsalig pirmi sa uban? Maayo ba ka maglihok-lihok bisan gamay pa basta padayon? O maayo ka sa katapulan ug hulat lang? Maayo ba ka manglimpyo sa imong palibot, sa imong hunahuna, ug sa imong binuhatan? O maayo ka sa pagsinagbot? Puro reklamo, puro kasaba, walay lihok. Maayo ba ka manaway, pirming mangita og sayop sa uban? O maayo ka mutan-aw sa kaayo, makakita sa hustong buhat ug mutudlo sa maayo? Maayo ba ka mopili og sakto, bisan lisod ug sakit? O maayo ka sa pagpili og sayon bisan sayop? Maayo ba ka mudawat sa imong responsibilidad? O maayo ka sa pagbasol sa sitwasyon ug sa uban? Maayo ba ka kanunay nga gusto ka sakto pirmi? O maayo ka sa pagpaminaw, mudawat, bisan palahi ang opinyon sa uban? Maayo ba ka sa pagpanabitabi o kahat chismis nga kini makahatag og kagubot? O maayo ka sa mga pulong nga makatabang, kalinaw ug makapahupay? Maayo ba ka sa pagpugong sa imong kaugalingon? Sa pagdisiplina sa imong kaugalingong batasan? Maayong hunahuna para sa palibot? O maayo ka sa paghatag og kasamok og kasakit sa uban? Mas sayon manaway, mangdaot, o maghatag og kalisod sa uban? Apan mas lisod kaayo ang pag-ayo sa kaugalingong batasan, pagdisiplina sa hunahuna ug pag-usab sa kaugalingon. Dili kini tungod sa kakulang, kasakit o kalisod. Kini resulta sa imong pagpili. Kay sa katapusan, ang tawo dili mailhan sa iyang giagian, kundili sa iyang kanunay nga gipili nga buhaton, bisan lisod na kaayo. Dili kini sukod sa imong kahimtang sa kinabuhi, dili usab sa imong kalampusan o kadato. Ang tinuod nga bili makita kung unsa ka kaayo modala ang imong panan-aw sa ubang tao, motagad, motratar, ug morespeto sa mga tawo. Ug kung giunsa nimo pag-atiman ang palibot. Hunahunaa pag-ayo, kung makaayo ba o kung dili, kay ang resulta maoy dakong makatubag. Ang kalinaw og paglambo sa kinabuhi nagsugod kung unsa atong pilion nga mahimo tang maayo. Importante tang tanan. Ang dakong pangutana, asa ka maayo karon? Magubanta sa pagkat-on ug paglambo. Subscribe na.